Amen. Manindog tang tanan. Manindog mo igsoon. Samtang nagtindog ka ato ning awiton ning usa ka awit. No, giawit nato kaganina. I know nga real kayo ang gugma sa Dios. Amen. So while nagtindog ka diha, I want you to sing this song with all your heart. I want you to feel the love of God aning awiton igsoon. I want you to meditate on it. Tungod kay diri magbase atong mensahe karong kabuntagon. Amen. Victorious is the love of Jesus. You knew to the cross when all hope had been lost, and all power can stand in the way. Your love, higher than the heavens, stronger than 1,000 seas. Your love, constant through the seasons, closer than the air I breathe. Restrained and unraveled, unashamed, unbridled, all in all, invincible. God, your love can never fade. For you took that cross when all hope had been lost, and no power can stand in the way. Your love, higher than the heavens, stronger than 1,000 seas. Your love, constant through the seasons, closer than the air I breathe. Your love, higher than the heavens, stronger than 1,000 seas. Your love, constant through the seasons, closer than the air I breathe. Yes, Lord. How great, how strong, how awesome is our God. I stand in awe of the never failing love of Jesus. So lift up your hands to the Lord. How great, how strong, how awesome is our God. I stand in awe of the never failing love of Jesus. How great,
We believe that you are here, Lord. Father, thank you for your presence, O God, nga nagpalibot ani nga dapit, Ginoo. And Lord, we are thirsty, Lord. We are hungry for more of your love this morning, O God. And Father, we entrust to you everything this morning. Lord, not by might, not by my power, Lord, but it's your will be done this morning, Lord God. Lord, touch every heart this morning. Touch every spirit this morning, O God. Change us, Lord God. You want us to be, Lord, to like you, Lord God. Father, salamat kay Ginoo. Bisan pa Ginoo sa imong pagabuhaton karong kabuntagon. We just declare your goodness and your mercy. We just declare your love, Lord God, is flowing in this place, oh God. Thank you, Lord. We enthrone you. All the glory and praises and honor and the thanksgiving, oh God, to you alone. In Jesus' name we pray. Come on. Palakpak para kay Lord. Palakpak na may kasamang sigaw. Thank you, Lord. Before ka mulingkod, I want you to say to the person next to you, in love ako kay Lord. Sa pikas na pod, in love ako kay Lord. Amen. Maglingkod mo, mga igsoon. Good morning, happy church. Good morning, everyone. Taga-taas, good morning. How about kaning aside, good morning. I know, excited kayo nga makadungog sa pulong sa Ginoo, mga igsoon. Amen? Tama ba? Because the message of God will put our faith into the next level. Tama ba? No, kung nakay faith karon, I believe, mas the more pa na siya nga musaka to the next level. Because hearing the word of God, ang imuhang faith, mas the more siya nga magka-mature, the more siya nga magka-saka, magka-arise. Muto ba ka na, igsoon? Siguro, daghan sa ato karon diri nga daghang mga kadaugan, especially sa nanglabay nga mga semana. No, last week, Pastor Joel is here. Isa na last Sunday. Friday and Saturday and Sunday, full pack, and I know nga gigamahan jud ta sa Espiritu sa Dios. Amen ba, mga igsoon? No, ligiya daw na imuhang tapat. Pahiyumi na siya. No, so I know nga excited kay tatanan karong kabuntagon. No, but ningon si Pastor Joel, mga igsoon, no, na ako'y nakot dito sa iyang gingon, pas kadagan po sa iyang gingon, apo ko'y na-note down. Ingon siya dito. Kung dasig ka kagahapon, kung dasig ka last Sunday, katong imong kadasig last Sunday, dili garantiya nga dasig pud ka karon. Dili garantiya nga dasig na ka forever. Tama ba? Kasi when we are following Christ, kinahanglan nga every day we need to be born again. Amen? Para sa among mga bisita nga naakaroon kauban namo, daghang salamat for accepting the invitation sa imong higala, mga igsoon. Tungod kay ang imong giani wala ka na sayop. Dili ni siya sayop ang imong giani kundi ani ata sa balay sa atong buhi nga Dios ug aniya ang Dios kauban nato, mga igsoon. Palakpakan ato pagbalik ato ang mga bisita this morning. Ato ang mga very important person this morning. Usa mo sa kanang makadungog karon ug makadawat sa mensahe sa atong buhi nga Dios karong kabuntagon. Amen. We need to have a new revelation from the Lord, mga igsoon. Tungod kay ang Dios is a God of a new beginning. Bagong sinugdanan tanan sa atong buhi nga Dios. No, kung naa kay mga kagahapon, naa kay mga kasinatian, naa kay mga struggle last week, last few days, ang Diyos, the good thing about our God, because He is a God of a new beginning. Pag-utanan ang sinugdanan sa atong buhi nga Diyos, mga igsoon. Amen? No? So, kada adlaw, sama sa kong gingon kaganina, kinahanglan ta mausab. Ignay mo ang tapad, anak. No? Igna nga, everyday, kinahanglan day ta mausab. Sige, ignay mo ang tapad. No? Lingi po pa nalang sa kay, masin mas tipnik ka diha. No? Lingi pa nalang sa imong walag to. Amen? No, nakoy dako kadaugan ani, mga igsoon, about kanang everyday we need to live a life nga kanang kabubuton sa Ginoo. Everyday kinahanglan ta nga mahimong magkinabuhi ta ayon sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Amen? Tungod kay ang ako ang kinabuhi, mga igsoon, nakita na ako on how God transforming my life sa unsay gusto sa atong buhi nga Dios. Ang kinabuhi mangud sa usa ka Christian, kinahanglan na kinabuhi ta ayon sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Amen? Every day we need to live a life nga kabubuton sa Dios nga mahitabo niya sa ato ang kinabuhi. Gusto ba ka ana, mga igsoon?
ang kinabuhi nga napuno sa kadagaya, kinabuhi nga napuno sa panalangin, kinabuhi nga napuno sa favor gikan sa Ginoo, kinabuhi nga healthy, walay balatian, walay sakit. Amen. Sabi ni Kuya Dudes kaganina, praise God tungod diha ako mga anak wala ning sinati jud nga na-admit sa hospital. Gusto ba ka ana nga kinabuhi mga igsoon? Gusto ba ka nga layo sa mga balatian? To, daghan kag kwarta. But magasto nimo ang imong wealth. You have lots of wealth, but your wealth magkahinay-hinay magkaubos because of your health. Amen. Because as a Christian, we need to live a life nga kanang gipanalanginan sa Ginoo. Ug usa sa panalangin sa Ginoo is kanang kinabuhi nga walay sakit, walay balatian. Amen. Gusto ba ka ana mga igsoon? Amen, because I really believe no nga sa dihang mahimong sinatiun nato ang gugma sa Dios. Ang mensahe kaganina sa awit mga igsoon is kanang simple lang kaayo pero grabe kalalom. Dili nimo ma-contain, dili nimo ma-explain ang gugma sa atong buhi nga Dios sa ato ang kinabuhi. And because of that, this message mga igsoon ako ning giuluhan og Ignite. No? Ignite subtitle, Fresh and Strong Leaders. Everybody say, fresh and strong leaders. Kinsay gusto ana. Muingon kag fresh boot ipasabot bag-utanan. No, kinsay wala naligo dire, taas kamot. No, before ta mulakaw, before ta mo biya sa atong balay kung natay mga appointment, kinahanglan fresh ta. Proper hygiene tanan. Amen. Tungod kay nindot kayo sa diyang presko ang tanan mga igsoon. No? Kung muingon kag ignite, the word ignite ningon ang dictionary mga igsoon, ningon si Miriam, what is ignite? Ignite means to set something on fire. No? To set something on fire. Ignite means to cause something to burn. To begin burning or to catch the fire. To give life or energy to someone or something. Kinsa man karong kabuntagon ang gusto nga magkalayo diha sa Ginoo. Patasag kamot, ikaway-kaway. Akit like you mean it. Receive it like you mean it. Ako na! Gusto ko, ako na! Amen? No? Pasin, no? Gusto ta tanan nga magkalayo ta sa Ginoo, dili nagkalayo. No? Magkalayo ta dapat. We are burning. We are on fire. Diya sa atong buhi nga Dios mga igsoon. And because of that, I want you to turn your Bible on the book of Psalms, chapter 92, verses 10 hangtod sa 13. No, ako ang version ni Good News Translation ni siya. Sa verse na ningon siya mga igsoon. You have made me as strong as a wild ox. You have blessed me with happiness. I have seen the defeat of my enemies and heard the cries of the wicked. The righteous will flourish like palm trees. They will grow like the cedars of Lebanon. They are like trees planted in the house of the Lord that flourish in the temple of our God. That still bear fruit in verse 14, parayon ta. That still bear fruit in old age and are always green and strong. This shows that the Lord is just, that there is no wrong in my protector. Amen. Sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Amen. Ingon siya diri. And on verse 10, ingon siya, you have made me as strong as a wild ox. Kinsay nakailaon sa ng oxen. No, naatay kanang picture ipa-flash diri karon sa screen. Ang kanang oxen mga igsoon, ang kanang ox is a family na siya sa cattle, sa Carabao. No, na siya dira, kana. Kailan mo niya? Muna siya. On verse 10, giulagway niya ang ato ang kinabuhi as a Christian. Ingon siya, you have made me as strong as a wild ox. Kita nang tanan, dili lang na ako, ikaw, kundi kita nang tanan nga nagtuo diya sa atong buhi nga Dios, nga nahigugma diya sa atong buhi nga Dios. Because God wants us to be a strong leader, to be a strong Christian in this generation, in these end times. Nga naman mga igsoon, akong gi-search unsa day ning characteristic sa usa ka ox or cattle. Ingon siya diri, ang characteristic ani niya is hardworking. Hardworking ba ka mga igsoon? Active and always busy. No mo niyang characteristic and popular among his friends. Popular ni siya sa ilahang mga tapok-tapok. Hardworking, ambitious, able to endure hardships with a strong sense of justice and observational abilities.
Muni ang mga some of his characteristic ani niya. Ningon siya diri, leading characteristic of the ox family is that they are very submissive to authority. Kani nga klase nga mananap is very submissive sa iyahang agalon, sa authority nga naguna niya, nga ahead sa iyaha. And easily driven. They are very obedient. No, kita nato diri. If a new comes, kung naaday bag-o nga kanang moabot sa ilahang grupo, nga pareha nila, pag naaday bag-o nga ox, nga cattle, nga mo join sa ilahang grupo, unsa ilang ginabuhat mga igsoon, mag-gather na sila, magtapok na sila, and then mura sila mag-meeting. According sa Discovery Channel, magtapok na sila, mag-meeting na sila. Pag naay new nga moabot, ilahang sulayan. Dili nila pasakitan, kung dili sulayan nila ang kakusgan. Ang kakusganon ani nga usa ka cow, nga cattle. No, ilang sulayan. Kabantay mo kung nakakita mo sa Discovery Channel, mura silang magsinungagay. Kabantay mo ana? They are doing that if naibag-o nga moabot, ila nang gibuhat tungod kay sulayan nila kung unsa ni siya kakusga. Katong sa tapok, ang ilahang ipa-volunteer is katong kinakusgan nila. Katong strongest sa ilahang grupo. So pag naibag-o, siya mo challenge. Pag mapildi gani siya, mas kusgan tong bag-o, siya na ang maghari. Siya na ang authority atong nga grupo. Mo ni ang ilang characteristic, mo ni ang ilang ginabuhat mga igsoon. So kung katong bag-o nga niabot, mas luya siya, mangita siya atong mga tao-tao, mga kauban nila dito nga kinsay iyang kapariha og kusog. May level na sila mga igsoon kung imo nang i-search, no? Ang pinaka-important ani mga igsoon ani niya is I was so amazed tungod kay kaniday nga klase nga mananap, very hardworking ug dili jud ni siya mo easily give up. Kung makabantay mo mga igsoon, every time sa farm sila ang ginagamit ani, no? Ingon siya diri, another important quality in a cattle is their capacity for labor. No, ang ilang capacity sa ilang labor. Oxen are large and strong and will move very heavy loads slowly. Kani jud sila ang ginagamit pag aswat o kanang mga dagko ug mga bugat kaayo nga mga trabahoon, especially pag naa sa farm. Ang kabayo ani mga igsoon is easily to give up. Wala siya patient. Pag kapuyo na gani na siya, muhigda na jud ang kabayo. Di na jud na siya mulihok maski unsaon ni magbira. But kani siya, I was so amazed sa character nga iyang ipakita because ingon siya diri mga igsoon, he is resistive, o ingon siya diri, the ox will pull again 100 times basta mukuman ang iyahang agalon. Buti pasabot, the characteristic of an ox is very strong, is very obedient, submissive to the authority nga naagihatag diya sa iyaha. Munang ingon ang chapter, ang book of Psalms, ingon siya nga, you have made me strong as wild as an oxen, as an ox. Buti pasabot, kita di ay, giulagway data, ani nga klase niya, when it comes to our daily life, when it comes to sa ato ang tagsa-tagsa nga kinabuhi, kung undergo man tawag klase-klase nga mga sitwasyon sa ato ang kinabuhi, you know what? When I read this one, I did claim it sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Because ang Dios di ay, wala day siya naglimiti sa ato ang kaugalingon. He is comparing us, no, iyatang gihulagway ta niya, samahan niya, because God wants us nga may mong persevere, mulahutay ta sa ato ang Christian life. Amen ba? Gusto ang Dios ana. No, gusto ang Dios nga parihata niya nga 100 times man ta nga ma-fail, but we don't easily to give up. Sabi pa ni Pastor Joel, it's too late to let go. Amen? Ignay mo ang tapat, it's too late to let go. Ang pulong sa Ginoo mga igsoon, naghulagway siya sa tuwa to make us a strong leader, to make us a strong Christian in these times. Ani nga panahon mga igsoon. Because following Christ, ang pagsunod di idea ni Kristo is dili lalim, dili basta-basta. Kung mubalik ta sa New Testament, sa book of Matthew, sa life nga si Jesus, nangita siya sa iyang disciple. Una niyang nakita na sa Matthew chapter 4, when Jesus calls his first disciple, ingon siya diri, sa 4 verses 18, as Jesus was walking beside the Sea of Galilee, he saw the two brothers, Simon called Peter and his brother Andrew. They were casting a net into the lake, for they were fishermen. Ug ningon si Jesus, "Come, follow me," Jesus said, "and I will send you out of the fish for people." At once they left their nets and followed him. On verse 21,
Going on from there, he saw two other brothers, James son of Zebedee, and his brother John. They were in a boat with their father Zebedee, preparing their nets, and Jesus called them. And immediately, they left the boat and their father and followed him. Inani din siya mga igsoon. Ang pagsunod diha kang Christ is kinahanglan intentional. Kinahanglan sadyaon nato. Ang pagsunod kang Christ is sinasadya. Amen. Ang pag-follow day kang Kristo is dili wither lang. Ang pag-follow kang Christ is intentional. Ang pag-follow kang Christ is kanang tininuod nga imong pagpamuhat. Because sa akong nakita, akong napamalandungan, kung gusto ka nga panalanginan, kung gusto ka nga may mong i-bless ka sa Ginoo, yes, every day gusto man tao blessing, gusto tao favor, gusto tao increase, gusto ta nga i-expand ni Lord ang atoang territory. But how come if gusto ta ana anin wala tay gibuhat? God wants to bless us, God wants to increase us, God wants to favor us, pero dili pwede nga wala tay buhaton. No? Gusto ang Dios nga atong i-intentional, sadyaon nato ang pag-follow kang Christ. Dili wither lang mga igsoon. Because if you want blessing, if you want favor, that's why we go to church, kay para panalanginan ta, we go to ourselves, para panalanginan ta, para ma-comfort ta, para ma-fresh ta, we go to prayers, we go to atong wayak, para i-bless ta. But good na kondisyon si Lord, ana, mga igsoon. In every blessing, gusto si Lord nga na siya'y makita sa ato at tagsa-tagsa. Before the blessing will comes, gusto si Lord nga na siya'y makita sa ato at tagsa-tagsa. And ako ning na-quote na ako ni siya in the book of Matthew chapter 6 verse 33. I know familiar ta na. Seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added unto you. All these things will be added unto you, sabi ni Lord, pero may kondisyon. Sabi ni Lord, you want blessing? You want favor? You want increase? Kisay gusto na, kaway-kaway ang kamot. Ako na. You want favor? You want blessing? You want increase sa imong business? Gusto kag promotion sa imong trabaho? Sabi ni Lord, I want condition. Ako'y condition. Seek me first. Seek me first. Not just my kingdom, but me alone. Seek me first, sabi ni Lord. Ako una ako. I want you to seek me. And kanitanan imuhang gidream, kanitanan imuhang gipray. I will give all these things to you. But I want you to seek me first. Kasi sometimes, we forgot nga nagsikta sa hari na busy na ta sa kingdom. We are busy doing the ministries, we are busy seeking the kingdom, but we forgot the king, the honor sa kingdom. Gusto ang Diyos, ana. I do believe, plan ni Lord to prosper us. Plan ni Lord to give us future. But may kondisyon lagi mga igsoon. Ignay mong tapad, ignay nga naalagi kondisyon. Brother, sister, no? Kapatid, naay kondisyon si Lord. Siguro right now, dili pa nimo makonsume tanan. Pero when you meditate on the Word of God, on the daily sa imuang adlaw-adlaw nimo nga pagkinabuhi, ma-experience nimo ang panalangin sa Ginoo if you seek Him first. Amen? Palakpakan nato si Lord, ana mga igsoon. Connections brings promotion. Motoo ba ka na? Once you are connected, it will promote you. It will increase you. Muna nga klaro kaayo sa Biblia nga sa diag wala ka nakakonect, ingon ang book of John chapter 5, unsay mahitabo sa branches pag wala nakakonect? Putlon og isugnod sa linaw nga kalayo. Tama? No? Once we are connected to the Lord, to our leaders, to our churchmates, there is a promotion. There is a blessings and favor. Mutoo ba ka na mga igsoon? No? And it all starts, akong nakita, it all starts in the book of 1 Corinthians chapter 13 verse 13. Akong basahon. 3 things will last forever. Faith, hope, and love. And the greatest of this is love. Ang tanan mo ingon og love. Gugma. Kisay feeling in love diri kay Lord. Ang taga dito raw kusog kayo sila. Kisay feeling in love diri kay Lord, musinggit. Namo na atong isgutan karon mga igsoon. Because you cannot seek the kingdom and His righteousness kung di ka in love niya. Tama ba? Dili ka may mong sip-sip niya kung wala ka na in love niya. No? You can fake your seatmates nga dasig ka. You can fake your leader nga dasig ka, but the Holy Spirit, dili nato siya ma-fake.
Di nato mapeke mga igsoon. Again, dili nimo masik ang pagkamatarong sa atong buhay nga Dios, ang gingharian sa atong buhay nga Dios kung wala ka na in love diya sa iya. Because at the very first mga igsoon, in the very beginning, ang Dios na higugma, na in love na siya sa imuha. Kaya lang, always nato siya gina-reject, no? Siguro naiuban sa atuwa nga wala lang, no? Mumata lang, always kanang daily routine sa atuang kinabuhi, and we forgot to seek Him. Kasi nga wala ta nahimong na falling in love diya sa iyang presensya. It is very important as a Christian nga mahimutang ma-falling in love ta diya sa iyaha. Mahulog ang imong loob sa iyaha. No? Ignay mong tapat di. No, dapat ma-fall in love ka kay Lord. Igna siya, ignay mong tapat. I believe there's a lot of kanang kauban nato diri nga kanang nahimo nang na in love. Lahi po nang gugma sa kalibutan. Lahi nang gugma sa imuhang boy and girl relationship, no, mag-asawa. Tungod kay ningon siya diri, 3 things will last forever: faith, hope, and love, and the greatest of this is love. Amen? No? Gugma mga igsoon. No? Gusto ang Dios nga sadyang mahigugma ta sa diya, mutuo kag sa dili, love can make amazing things. Love can make greater things. Pag nahigugma gani ka, mabuhat nimo ang tanan. Buhat nimo ang tanan. Buhat nimo ang tanan mga igsoon. If you love something or someone, buhaton man jud nimo ang tanan, di ba? No, buhaton nimo ang tanan, napagay sila ingon nga, kaputon ko ang bituon ug akong ihatag diya kanimo. Napa sila yung mga inana nga ato mga 1960s, 70s, di ba? No, once ma-in love ka, di ka mahimutang nga makakita ang iyang panagway. Tama? Tama ba? Mga young people, react mo diha. No? Pag ma-in love gani ka, di ka mahimutang nga, di siya ka-reply sa imong text. Di ba? Inana din na pwede. No? Once ma-in love ka, church, dili ni mo kaya nga, dili ni mo siya makita. Tama ba? And you know what? Ang sinugdanan pa lang sa kalibutan is napuno na og gugma. God alone Himself is love. That's why tungod sa gugma, nagdupa siya sa cross. Because of love. Samtang, ako aning papalandungan pag-ayo mga igsoon because usahay man God, ma-misinterpret na to ang word nga love. Especially karon sa new generation, kaning arise. No? Nanguyab sa text, isugot mo siya sa text. No? So nag-uyab sila, pinagi lang sa text. No? Na, ang kalibutan karon lahi na. No? But talking about love, it costs you to sacrifice. It costs you nga ang imuhang kinabuhi, makupsan ka. That's about muna ako ang nakita kung sa dayang meaning sa love. And ang gugma nga gipakita ni Ginoong Hesus sa atua is naghatag siya sa iyang kinabuhi tungod kinahigugma siya mga igsuon diya kanimo ug kanako. Grabe ang iyang paghigugma niya kanimo. Maski pangunsa ta kadautan, maski pangunsa ta ka makasasala, but still God is looking sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi nga nahimong nahigugma siya diha nimo. Walay igsapayan kung unsa ka. Napay mga status sa Facebook, I don't care about your past, but I accept you of who you are right now. Napay mga inana bitaw nga mga post-post. Napay yung mga hashtag, hugot. No? Insay nakarelate ana. No? Pag ulang ko nakabasa, I just don't care about your past. O, di ba? Si Lord, more than pa mga igsoon. No? Grabe. Kung kay Lord din nato ipunting ang gugma nato, grabe, ma-falling in love kasi di ka mahimutang. Before ka matulog, you are thinking sa imuhang Dios, sa imong hinigugma. Because akong nakita, listen, ning attend mi og Campus Revolution last July dito sa Manila. Ang intro video nila mga igsoon, grabe ang point out sa ako ang sulod ba. When I saw the video presentation kailang gipakita, gikumot ang akong kasing-kasing and I started to ang luha ning tulo sa kumata din ako mapukan mga igsoon. Because ang video nga ilang ipakita is puro mga current events, mga news. Na mga nahitabo, mga estudyante, early pregnancy, mga broken families, mga nag-suicide, mga sikat nga mga celebrity karon sa showbiz nag-suicide. What happened? Because
Nangita sila og gugma sa kalibutan. And then, ang gugma sa kalibutan, dili magdugay. Nakita na ako mga igsoon, if we really want to change our nation, kung gusto ta nga mausab ang atong syudad sa pagadian, magsuguday na siya sa atong gugma diha kang Dios. Kay once ang usa ka tawo mahigugma sa atong buhi nga Dios, automatic ang iyang kinabuhi na ay transformation, na ay kausaban. Kung kitang tanan mahimong mahigugma ta sa atong buhi nga Dios, ang atong kinabuhi adunay kausaban. Ang Dios gusto kayo nga mahimong ma-born again ta every day, day by day. Gusto ang Dios ana. Kung ako ang gipamalandungan mga igsoon, if I change, if the more day kung mahigugma sa Ginoo, the more day nga makita nako akong kaugalingon nga giusab day ko sa Dios. Tungod kay ang kausaban dili kanang nagbinuhat lang ka tungod kay gusto ka nga mausab. Kundi ang kausaban di ay nagagikan sa gugma sa Dios. Because ang tao nga inusab, nakahibalo na siya nga siya gipasaylo na sa atong buhi nga Dios. Amen ba mga igsoon? I just want to share 3 points sa inyo karong kabuntagon. Nga grabing impact na nahitabo sa akong kinabuhi mga igsoon, knowing that God alone Himself is love. Nakita na ako even 2,000 years ago, nahimong nagdupa siya sa cross. And that reason is tungod lang sa gugma. Unsa jud ning gugma? No, ang gugma, grabe kayo makapausab og kinabuhi sa tao mga igsoon. If you want a fresh and a strong nga kinabuhi, then we need to do this. Because God wants to ignite us this morning. Gusto ang Dios nga before ka mogawas ani nga building, gusto ang Dios nga magkalayo ka. Ang imong kasing-kasing magkalayo para diha sa atong buhi nga Dios. Gusto ang Dios nga ang imong kinabuhi will never be the same again. Amen ba mga igsoon? So get ready. No, number 1 point is about love God. No, muna ang unang punto mga igsoon. We need to love God. Dapat mas love nimo si Lord kaysa sa imo ang mga buluhaton. Dapat mas love nimo si Lord kaysa sa imong pamilya. Dapat mas love nimo si Lord kaysa sa imong trabaho. Dapat mas love nimo si Lord kaysa sa imong pag-eskwela, sa imong negosyo, sa imong mga adlaw-adlaw nga ginabuhat. Buti pasabot, we need to love first the King before we love the kingdom. Because it will just follow mga igsoon. Pag sip-sip ganit ta kay Lord, just get ready. Tungod kay, when you are connected to Him, mag-awas-awas ang panalangin sa imuhang kinabuhi. I tell you mga igsoon, kung kabalulang ka, nga mao lang ni ang key, mao lang ni ang solusyon sa dugay na nimong giampo, muli ka sa imuhang balay karon nga magdala ka og panalangin. Mahimo kang panalangin sa imuhang pamilya. Now listen to this mga leaders. You cannot do your cell group if wala ka nag-una sa imong buhay nga Dios. Because sometimes we are too busy doing the kingdom of God. We are too busy doing the ministry of God. But we forgot to do the King first. Our relationship first sa ato ang hari. No? Uban siguro, no, nagbuhat sa ministry, busy kayo sila, but they forgot ang ilang intimacy diya sa atong buhay nga Dios. Kailangan mga igsoon unahon nato pagpangita ang atong buhi nga Dios. Ug mo follow lang ang gingharian sa atong buhi nga Dios. Amen. No, never ever function without your spiritual life. No? Yes, maka-function man ka. Makabuhat man japon ka. Pero dili effective. No, walay anointing. Kailangan when you do the kingdom of God, dapat epektibo ka. Dapat anointed ka. Amen ba mga igsoon? Kailangan sa pagpamuhat sa atong buhi nga Dios, sa pagpamuhat sa buluhaton sa atong buhi nga Dios, always ka giuna nimo ang naghatag sa imuhang ministry. Amen ba mga igsoon? No, dili tinuod nga by faith lang, by faith no. No, kinanglan na adyoy pagpamuhat mga igsoon, na adyoy connection sa imong buhi nga Dios. Tungod kay everything you do, you will succeed sa diyang imong unahon si Lord. Sa diyang imuunahon pagpangita ang imuhang presensya sa atong buhi nga Dios. Kailangan nato na. We need to do that. No, if you want to succeed, if you want mahimo kang successful, just seek God first. Unaha siya mga igsoon. You need to love God. Kung di ka kabaluon sa una, just ask God. Come to His presence. That's why we go to church. Because pasinati nato ang gugma sa atong buhi nga Dios. But unsay response nato ana mga igsoon? No, kailangan nato kinang nato una isig ang pagkamatarong sa atong buhi nga Dios. Kinanglan ma-in love ta diya sa iya.
We need to love God above all things. We need to love God. Mas labaw nga gugma kaysa sa atong pamilya. Mas labaw nga gugma kaysa sa ato ang mga barkada. Mas labaw nga gugma kaysa sa atong pag-eskwela. Dili po ipasabot nga di na kamo eskwela kay nag-focus na ka diha. Di pod mao mga igsoon. Dapat makita ang kinaiya ni Kristo sa imuhang kinabuhi. Amen ba? Tungod kay ang transformation, ang kausaban sa usa ka tawo nagdependar sa iyang relasyon sa iyang buhi nga Dios. Amen. So dili ta maka-blame sa ubang tawo sa gawas. That's why gusto ang Dios nga every time nga naay nani nga mapanagtigom naa ka para musinati sa gugma sa atong buhi nga Dios. Every time sa adlaw-adlaw nimong bulaton dapat unahon nimo pagpangita ang buhi nga Dios mga igsoon. Ang presensya sa atong buhi nga Dios. Listen. Pag wala gani gugma sa Dios, nagbuhat ka sa buluhaton nimo, trabaho, sa eskwelahan, imong ministry or even imong ministry. Pag wala gani gugma sa Dios, puro na lang ka reklamo. Pulo na lang ka reklamo. Magrebuildi na dayon ka. Why? Because wala na may gugma sa Dios. Ang imong gibuhat for compliance only naman. Basta maka-12 ko, basta makahuman ko niya akong trabaho, mo out kog 5:30. Puro na lang ka reklamo. Ang imong boss na ngayog reports nimo. Sige na lang kag reklamo. Why? Because walay gugma sa Ginoo. Have you ever experienced nga before ka ning gawa sa imong balay, napuno ka sa presensya sa Ginoo? Then atubang ka sa imong mga appointments every day. Dagan kag mga struggle nga giagyan, but still at the end of the day nag-smile lang ka. Why? Because that's the presence of God. That's the love of God. Amen ba mga igsoon? So imong i-differentiate ang imong kinabuhi kung walay gugma sa Ginoo, nay gugma sa Ginoo, layo kaayog diferensya. Magtagbo imong kilay, magkunot imong agtang, ma-stress ka the whole day. Tama ba mga igsoon? Kasi ang gugma sa Dios mga igsoon, makahatag nimo kusog para mo endure ka sa kada adlaw nimong kinabuhat. Because ingon ang book sa Bible, I can do all these things because Christ has strengthened me. Tama ba mga igsoon? Ignay mong tapad, higugmao nato ang Dios. Labaw sa tanang butang. Mura din yung sikreto mga igsoon. No? Never ever function without your spiritual life. No? Pag walay gani gugma, walay prophetic, walay direksyon ang ato ang kinabuhi. And muna na, at the end, puro na lang reklamo. No? Muli ka sa balay, reklamo, karon, muli ka sa balay. Pag walay gugma sa Ginoo, pag tanaw ni mo sudan, way klarong sudan, magyaw-yaw, puro reklamo tanan. No? Puro reklamo jud. Puro panaway, muna siya tanan. Dili na iya sa Dios. Kung naay gugma diha sa imong sulod, mag-smile ka at the end of the day. Palakpakan nato si Lord, ana. Are you excited nga ma-fall in love ka kay Lord this morning? Kanang in love bitaw nga, bahalag unsay akong buhaton karon, simba ko sa Ginoo. Wala igsapayan unsay gibuhat sa imong tapad, basta mudugtong ko para makabaton ko sa gugma sa Dios. Because God has given His life for us because of love. And this moment, we need to respond for that. Kinanglan natong mo respond ta. Kinanglan we need to have a covenant from the Lord. Magkinaunsa man Lord, it's too late to let go. O mahigugma jud ko diha sa imo hangtod sa hangtod. No? Amen ba mga igsoon? That's point number 1. Mahimutang mahigugma diha sa atong buhi nga Dios. Love God above all things. No? Number 2. After we love God, sa diyang mahigugma ka sa Ginoo, I do believe mga igsoon nga mabuhat ni nato. We need also to love people. We need to love people outside. We need to love people kanang imong tabad. Mga tao man na sila, lingiyagan na imong tabad. No? Maski inana lang na iyang itsura, pero gibinuhat na sa atong buhi nga Dios. Amen? No, muna mahigugma ta dapat sa atong isig ka tao. No? Fresh relationship sa mga tao. Kinahanglan aduna tay presko nga relasyon sa atong isig ka tao. No? Love people who disappoint you. Siguro na yung mga tao nga mo disappoint nato. Na yung mga tao nga mo disappoint nimo. We need to love them. Love people wholeheartedly. No, dili to bitaw nga may lang ka sa tubangan. Pero pag talikod, sa mo to siya, oy, no, perting panaway. No? We need to love them wholeheartedly. We need to love them kung sa'y gusto nga mahitabo sa Ginoo sa atong kinabuhi diya sa ilaha. Because I do believe, sa diyang makareceive ka sa gugma sa Ginoo, you started to falling in love to people outside. Magbato, nanay kinaiya sa imong sulod. The Spirit of God, the Spirit of compassion, musulod sa imo and you will start nga maluoy sa ilaha.
Why is that? Ngano man inana man na siya mga igsoon. Because sa diyang mahigugma day ka sa Dios, it will just follow. Ma-in love lang ka sa mga tao nga nagpalibot nimo. Ma-in love ka sa mga tao nga katong nangaway nimo. Ma-in love ka sa mga tao nga katong mga ning disappoint nimo. Mga tao nga ning reject nimo. Mga tao nga walay believe nimo. Gusto ang Dios nga ma-in love ta diya sa ilaha mga igsoon. Love people and bring them into greatness. That's why mga leaders nga na diri, we keep on inviting people outside. Because kabalo mi, nga ang gugma sa Dios, mo'y makapatakbaw sa mga kinabuhi sa gawas. Amen ba mga igsoon? No? Siguro sa una, ang ato ang kinabuhi, natay klase-klase nga mga istorya. We have different kind of stories sa ato ang kinabuhi. Wala ko kabalo kung unsa imuhang past. Wala ko kabalo kung unsa imong giagian sa una. But I do believe kitang tanan. Klase-klase taog mga kinaiya sa unang panahon. Amen ba mga igsoon? Siguro mga 98% ani nga attendance ani karon nga building. Majority is naka-apil na og encounter. No? Mga siguro 98% is niagi na og encounter. Kumusta imo ang kinabuhi? You've gone to encounter because there's someone nga nag-care nimo og nag-invite nimo to go to the encounter. 'Di ba? Tama ba mga igsoon? And then after you encounter, you experience changes sa imo ang kinabuhi. Na kay na sinating nga kausaban. Tungod kay ang Dios mga igsoon gusto siya nga magkinabuhi ta nga napuno sa gugma. No, na ako'y gamay nga illustration diri mga igsoon. Gusto na ko tawagon ang ako ang primary 12 diri sa Tubangan. Come on, dagan mo dali. Paspas. Asa mo gilingkod, paspas diri linya mo na. Why is it that gusto ang Dios nga mahigugma ta og tao? Why is it gusto ang Dios nga mahimong ma-falling in love ta diya sa mga tao pod mga igsoon? Why? Because kani silang nasa inyong atubangan karon, wala may di mi kailaan ni nila. No, wala ko kailaan ni nila mga igsoon. Wala ko kabalo kung unsa ni sila sa una. No, but you know what? When I started to falling in love diya sa Ginoo, no, ako ang family sa una, akong parents, dili nila masabtan. Unsay akong gibuhat sa una. But I just keep on praying. No, na silang mama sa taas. No, ako akong pamilya nasa taas sila. No, dili nila masabtan unsay akong gibuhat sa una. Busy kayo na ay dalo na ko sila sa balay, dito may mag-meeting, dito may mag-sell. But you know what? It's all because of the love of God. Kani silang nasa inyong atubangan mga igsoon, kaila siguro mo ani nila ang uban, wala siguro kaila nila. But different ni sila og mga sitwasyon sa ilang kinabuhi. Lahi-lahi ni silang mga relihiyon. Pero you know what? God has brought us into this place because nakita nako kung unsa man nga klase ang imong relihiyon nga gibarugan, dili na mahimong makadala sa imuha nga mahimong mahigugma ka sa Ginoo. Because it's all about loving God. Sa diyang mahigugma ka sa Ginoo, you will started to care ani nga mga kinabuhi. No, wala ko kailanin nila. And my life before is dili ko pareani nga magatiman og mga tao. Dusi sila kabuok. Na mga klase-klase o mga problema. Lahi-lahi nga mga gipangagian. But you know what? I've been able to handle this man of God tungod kay nakita nako nga ang gugma sa Dios mo'y naghatag na kog kusog mga igsoon. Ang gugma sa Dios naghatag na kog kaalam how to handle these people mga igsoon. Lahi-lahi mga kahimtang sa kinabuhi. Lahi-lahi og mga past mga igsoon. But you know what? When I started to commit my life to the Lord, handling these young people sa network mga igsoon, you know what? Nakita na ako, una nga gibinipisyuhan sa Ginoo isang ako ang kaugalingon. Nakita na ako how I became mature sa ako ang kinaiya mga igsoon. On how God transformed my life mga igsoon, handling these young people in my care. Because dili nimo masabtan sa diyang mahigugma ka sa Ginoo mga igsoon, God will change you first because before you can minister to them. Uspon ka sa Dios. Unahon pag-usap sa Ginoo ang imuhang kinaiya before ka makaministeryo nila mga igsoon. Unahon pag-usap sa Dios ang imuhang kinabuhi. I-increase ka sa Ginoo ang favor na adya sa imuha before you can share to them mga igsoon. Mo lang na ang solusyon. Mo na ang kinga ako ang nasabtan diya sa akong pagpangalagad sa Ginoo. Mo lang na ang aning resulta sa panalangin o kadagaya diya sa presensya sa Dios mga igsoon. If you are first time in this place, ang Dios mga igsoon, nagaandam og nagatiman siya nimo, nagtanaw siya nimo mga igsoon. Nga ang Dios gusto siya nga iyang iuswag kaniya. Gusto ang Dios nga panalanginan kaniya mga igsoon. And you know what? Unsay ako ang nadawatan
sadyang naako ani nila. Naa sila sa akong likod. I know they are praying for me. I know they are concerned sa ako ang kinabuhi. I know they are concerned sa everyday sa ako ang kinabuhi. They are praying for me. And if there is someone nga mahimong naluya ani nga grupo mga igsoon, we don't stop to encourage them. Nakita na ako sadyang may gugma ka sa mga tao sa gawas mga igsoon. Dili sa payan kung unsa siya, kung kinsa siya sa una. Dili na himong makapamili tao kinsa yato ang i-handle sa atwang cell. Batungod kay nahigugma ka sa Dios, mahigugma ka sa tao, walay pili mga igsoon. You will start to care sa usa ka kinabuhi sa gawas. Inana ang buhaton sa Dios sa imong kinabuhi, sadyang mo follow ka diha kaniya. Ingon si Lord, I will give you all these things. But na ako'y kondisyon, seek me first. Unaha ko. At sadyang imo nang buhaton mga igsoon, you will start to know that your life is never be the same again. Palakpakan nato ni sila mga igsoon. When you love God, mo follow lang nga mahigugma ka og mga kinabuhi sa gawas. Mo follow lang nga mahimong mo care ka sa mga tao sa gawas. Kanang care nga wala ka nagtanaw nga makuhaan ka. Care means kanang nagtanaw ka diya sa iyang kinabuhi because tingon siya diri, love people. Encourage them. No? Ingon siya diri, encourage them. Develop them to become a leader. Overestimate your leader sincerely. Speak great things diya sa ilaha. Do not speak negative things to them, but encourage them. No? Declare great things sa ilahang kinabuhi. And then love them unconditionally. Muna'y gusto nga buhaton sa Dios sa ato ang kinabuhi sa ubang tao mga igsoon. Encourage them frequently. Daily dose of encouragement sa ilahang kinabuhi mga igsoon. Supply what is lacking to them. Teach them. Muna'y gusto nga mahitabo sa atong buhi nga Dios. Because naingon si Jesus sa iyang pulong mga igsoon. You will know, you will identify who is my disciple if they will love one another. Sadyang maghinigog maay matag usa mga igsoon. Sadyang mahigugma ka sa mga tao sa gawas. Moingon si Lord, disciple na ko na. Ako ang disipulo. Why? Because gugma ang nagpatigbabaw in spite sa tanang mga panghitabo. Amen ba mga igsoon? Gusto ba ka na nga mahimong magsugod ka, mag-taking care sa mga tao sa gawas? Gusto ka nga mag-handle ka og mga tao mga igsoon nga mahimong matudluan nimo kung say gitudlo sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Amen ba mga igsoon? No? That's point number 2. Love people. Love them mga igsoon unconditionally. Dili tong nagbuhat tuod ka pero walay gugma. Everything you do, unsa man ang imong pagabuhaton, isa puso mo mga igsoon. Dapat may puso, kasabay ang puso. Because if that will happen, there is a great change nga mahitabo, not just to you but to your family mga igsoon. Amen? Palakpakan nato si Lord ana. That's point number 2. Let's go to point number 3 mga igsoon. Number 3, love your local church. Once you love God, you love people, you must love also your local church. Ang kanang mga tao, kanang mga friends nimo, kanang imong pamilya, kanang imong silingan, they must be connected to the church of God, to the house of God. Kinahanglan i-connect nato sila sa balay sa atong buhi nga Dios. No? Ingon ang Psalms 84 verse 10. Better is one day in your courts than 1,000 elsewhere. I would rather be a doorkeeper in the house of my God than dwell in the tents of the wicked. Igsoon, walay laing lugar, walay sama ani nga panagtigo mga igsoon, nga may mong matagbaw ta sa gugma sa Dios. Munang kanang mga tao nga connected diya sa imuha, you need to connect them to the house of God. You need to bring them in the house of God. Kinanglan dalo nato sila sa presensya sa Dios. Kinsa man day ang mudala nila, kita nga naimong napuno sa gugma sa Dios. Easy na lang na mga igsoon para nimo ug para nako sa diyang naigugma ta sa Dios. Easy na lang na ang magdalata og mga kinabuhi sa gawas dalo nato sulod sa balay sa Dios. Easy na lang kayo na sa diyang maigugma ka sa atong buhi nga Dios. Once ma-in love ka kay Lord, dili jud ka mahimutang nga mahimong makashare ka sa imong testimony about kang God. Amen. Ang mensahe karon mga igsoon is just simply ra kayo. Pero gusto ang Dios nga ato ning i-aplikar sa ato ang kinabuhi. O sa tong point number 1, love God. Number 2, love people. And then number 3, love your local church.
I want you to be proud of this church. I want you to love this church. Because ako mga igsoon, year 2007, I encounter God. Ningon ko sa akong gagalingon, Lord, walay sama, ani nga panagtigom, nga na imong nakapatiidyod ko sa imong presensya, Ginoo. I've been crying, sugod pa lang ko, wala pa lang ko ka-encounter, nag-visit na ko sa Sunday service. Grabe ang presence, mga igsoon, nga wala na ako na-experience kaniadto sa ako ang kinabuhi. Sadyang nagdako ko. Na imong nakita na ko ang presensya sa Dios, makaluwas o kinabuhi sa usa ka tawo. Ang presensya sa Dios, makausap o kinabuhi sa usa ka tawo. So if you will not stop inviting people outside, if you will not stop taking care of people outside, and you will connect them to the church, someday, na imudool ni mo, bro, ate, salamat kayo for bringing me in this place. Nausap akong kinabuhi, nakaila ko ni Jesus tungod nimo, tungod sa imong pag-invite nako ani nga iglesia. Amen ba mga igsoon? Gusto ba ka ana nga kasing-kasing mga igsoon? Gusto ba ka ana ang imuhang ginaktibok sa imong kasing-kasing mga igsoon? Nga puro na lang gugma o gugma. If that will happen, ang Dios mga igsoon, aduna siya buhaton, greater things will come sa imuhang kinabuhi. Sadyang ako ning tapuson nga mensahe mga igsoon. Kinahanglan mo gawas ta ani nga building. Dapat fresh ta. Dapat strong ta. Dili pwede nga ang imong gugma sa Dios isang linggong pag-ibig. Nga Lunes, no? Gi-invite ka. Tuesday, nag-cell group mo. No? Wednesday, follow up ka, gi-consolidate. Thursday, nag-pre-encounter ka. And then Friday, nag-encounter ka. Pagawas mo sa encounter, nawa na. Isang linggong pag-ibig ra. Dili gusto ang Dios ana. Gusto ang Dios every day you will falling in love sa iyang presence mga igsoon. Dapat fresh ta. Before ka mo gawas sa balay, muduol ka sa presensya sa Dios. Bahalag malate ka sa imong opisina. Bahalag malate ka sa eskwelahan. Basta nakakapot ka sa presensya sa Dios. Adunay milagro buhaton ang Dios nimo. Imbis nag-quiz mo, wala na lang nag-quiz. Nga naman, because ang Dios, ingon siya sa Book of Psalms. Listen, Book of Psalms chapter 15. This shows that the Lord is just, that there is no wrong in my protector. Ang Dios kauban nimo. Ang Dios maguban nimo permente. Pag wala na gani gugma diha sa imuhang sulod, wala na kay mahitabo, wala na kay di nakaganahan mo basa sa pulong sa Dios. I-greet ka sa usher nga, "Hi, good morning," dili ka kay smile. Nga naman na. No? Church, pwede ba nato buhaton na nga mo smile ta balik sa mga usher nga mo greet nato? Good morning, welcome to Happy Church. Magpakilid pa tayo kay muratag maulaw. No? Guys, mga igsoon, sadyang may love ka kang Lord. Matulog ka nga magisi, mumata ka nga magisi. Why? Because mao na epekto sa diyang mahigugma ka sa atong buhi nga Dios. Amen? O gusto ang Dios nga dili lang karong Sunday ta nga may mong ma-fresh ang may mutang ligoon. Kundili, dapat every day we need to have a fresh and strong life diya sa atong buhi nga Dios. Do not attract people, mga igsoon, to yourself. Dili nga mahimutang ma-attract ang mga tao diri nato. No. Dapat ma-attract sila diya kang Lord sa imong kinabuhi. Dapat makita nila ang imong kinabuhi nga panalangin ka mo na mukuyog sila nimo. Dapat ang tao sa gawas makita nila ang himaya sa atong buhi nga Dios sa imong panagway mga igsoon. Do not attract them to yourselves. Attract them to the presence of God mga igsoon. Attract them in the Word of God. Attract them in the presence of God. Before I end this one mga igsoon, I got this kay Bishop Oriel. Samtang na siya'y preaching nga gibuhat. Sa diya ding napuno ka sa presensya sa Dios. Sa diya ding na-in love ka sa presensya sa Dios. Paliw kong background, James. Mahuman ang simba, kung sa gigamay na. Padayon lang ha. Mahuman ang simba, napuno ka sa presensya sa Dios. Mugawas ka ani nga building, agad kag motor diya sa gawas. Nong, balisteros. Layo kayo, di ko pasakay nimo kay tuyok pas dumagok, guba ng tulay ron, tuyok bitanan sa dumagok. Okay lang Lord, na imong presensya kauban ako. I love you Lord. Nong balisteros. Sige, kapit lang diri kay puno naman ta. Na presensya sa Dios na ang presence ni Lord, na ang gugma ni Lord.
Agi ka dito sa dumagok, then ulan-ulan man, napiskan ka sa tubig sa kanal. Lord, salamat Lord, naay mong presensya na ako, Ginoo. Iusab ko nimo. Uli ka sa inyong balay. Ma, anak ko ma. Ngunit mong mama, unsay sud, kaon na diya, naniuto na ka. Kaon na naisudan diya, gibilin sa imo. Pagtanaw nimo, 1 cup of rice ra, kulang ra nimo. Then ang sudan, ato na lang kalahati sa piniritong isda. Lord, salamat sa pagkaon, Ginoo. Ikaw mamuhat, Lord. Salamat aning blessing, Lord, sa akong pamilya. Na ang presence ni Lord. Ningon imong mama, wala ka na po kakaron. Yes, mama, tukog trainings, hapon alas 2. Before ka mo lang hugasi sa ng plato. Hugas kag plato. Oh Lord, your love higher than the mountains, greater than the thousands. Sa to, nga lyrics, naagog mas sa Ginoo. Now let's try this. Pag wala bitaw gugma sa Ginoo, ayaw background ni James. Walay gugma sa Ginoo. Gawas ka ni nga building para kag motor. Noong balisteros. Di ko pasakay nimo. Ikaw Raisa, layo kayo. Unsa man yoy sa mukap. Kano di man sila magpasakay nako. Kani yung driver mamili. Walay gugma sa Ginoo. Noong balisteros, adri kabit lang. No. Backride. Agi ka napiskan ka og kwan. Sa muka oy bag-o pa naman niyang ako ang t-shirt. Piskan inong kuda. Walay gugma sa Ginoo. Abot ka sa inyong balay. Ma, nana ko ma. O pagkaon na diya, pagtanaw nimo. Giigdan biya mo na ako mga 5 ka rice ang akong mahurot. Unsa po ning isda nga tunga na lang man eh. Ingon na imong mama, amang ka. Ato na pug simbahan ma kay training me. Usin counter. Sige lang training. Panghugas sa diag plato. Unsa man iway nga nangalagad ko sa Ginoo ako paugason sa plato. Walay gugma sa Ginoo, Ikson. Wala gugma sa Ginoo. Balik ko na to, James, na gugma sa Ginoo. Presence sa Ginoo. Ma, kabalo bitaw ka ma, ang wali ka ganyan buntak about sa gugma sa Ginoo. Ma, invite ka sunod Sunday, ma. Nimba ta dito. Naigugma sa Ginoo, mga Ikson. Kung kada adlaw na ang gugma sa Dios, mga Ikson, ang atong kinabuhi na usab. Dili mo gana ang atong flesh because the Spirit of God is in you. The Spirit of God is in us. Naigugma sa Dios, mga Ikson. Dapat masabtan natong tanan nga ang gugma lamang sa Dios ang makausap nato, Ikson. Dili mong tapat, dili mong pamilya, but only the love of God. You know what? Every time talking about the love of God, I always cry to the Lord. Because the love of God has transformed me. Each one of us has a story to tell. Natay ba klase-klase nga mga kinaya sa una. But because the love of God has changed my life, mga Ikson. And I want you to do that. I want you to receive. I want you to be falling in love to the Lord. I want you to stand on your feet this morning, mga Ikson. And start to think the love of God this morning. Samtang nagtindog ka sa imong gilingkuran, mga Ikson. I want you to start. Siguro sometimes we fail. Ma-fail ta pagduol sa atong buhay nga Dios. But I want you to do this morning. Cry out. Gustuhon nimo cry out as loud as you can. Reach the hand of God as you can reach, Ikson. And start to come to the Lord. Because ang ningon ang book sa 1 Corinthians 13 verse 13. These 3 things will remain. Faith, hope, and love. And the greatest of this is love. And I know, agugma lang sa atong buhi nga Dios ang makapausap diri kanato og diha kanimo. Ang gugma lang sa atong buhi nga Dios ang makapausap sa imong pamilya. Ang gugma lang sa atong buhi nga Dios ang makausap sa ato ang syudad sa Pagadian. Ang gugma lang sa atong buhi nga Dios ang makausap sa atong nasod, mga Ikson. If kita ang tanan ani nga building karon, ma-in love diya kay Lord. Muli ka nga dunay balon nga panalangin sa ato ang pamilya, Ikson.
ang Dios nalipay kayo sa imuha karon. Gusto ang Dios nga mo ministeryo nimo mga igsoon. Gusto ang Dios nga mububo siya sa imuha sa iyang gugma karong kabuntagon. Gusto ang Dios nga mahimo ang imong kinabuhi. Mahimong panalangin sa uban mga igsoon. Anay usa ka hagit nga atong buhaton karong kabuntagon mga igsoon. If you want to commit your life to the Lord this morning, if you want to make a covenant this morning para kay Lord, because karong kabuntagon, adunay kasalan nga mahitabo aning karong kabuntagon mga igsoon. May mong propose ta sa atong buhi nga Dios karong kabuntagon. May mong adunay proposal nga mahitabo sa atong buhi nga Dios sa imong kinabuhi o atong buhi nga Dios karong kabuntagon. There will be a proposal this morning. Because nasayod ko, dugay ra mga igsoon nga namalay si Ginoong Hesus sa ato ang kinabuhi. Siguro gisugot nimo, pero imuhang gi-divorce or wala na dayon. But this morning, remember this day, August 9, 2015, ning propose ka sa atong buhi nga Dios karong kabuntag. Hallelujah. If you want to do that, mga igsoon, i-ready ang imong heart. Mo-propose ta karon sa dili makita. But I do believe na ang iyang presensya kauban natin. Amen ba mga igsoon? Gusto ang Dios ana. And if you are ready, no, you want nga mo-propose ka kang Lord, adun na tayo buhaton with all your heart. Kanang imo yung tuyoon intentional yun mga igsoon. Because you understand that everything happens is all about love. Kung ay gusto may tabo sa atong buhi nga Dios karong kabuntagon mga igsoon. Kung gusto ka na mga igsoon, this is a challenge for us. I want you to move out sa imuhang gitindugan. Come to the altar of God and start to speak kay Lord. Sabay-sabay tayo mga igsoon. Let's propose diya kang Lord. At the count of 3, come on, 1, 2, move out igsoon. Thank you, Jesus. Come on, there will be a proposal this morning. Is the love of Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord. Undenied, unfailing, undefeated, unchanging, all in all, victorious is the love of Jesus. For you took the cross when all hope had been lost, and no power could stand in the way. Your love, higher than the heavens, stronger than 1,000 seas. Your love, constant through the seasons, closer than the air I breathe.
cross when all hope had been lost and no power can stand in the way. Your love, higher than the heavens, stronger than 1,000 seas. Your love, yes, Lord, your love, constant through the seasons, closer than the air I breathe. Your love, higher than the heavens, stronger than 1,000 seas. Your love, constant through the seasons, closer than the air I breathe. Yes, oh God. Come on, make a covenant to the Lord this morning. Come on, make a covenant to the Lord this morning, Ikson. Lord, walang iwanan na to, Lord. Ako'y para sa iyo, Lord. Ika'y para sa akin, Lord. Till death do us part, Lord. Come on, there will be a proposal this morning. God will do amazing things this morning. Come on, speak to Him this morning. Come on, make a proposal to the Lord this morning. Oh God, How great and how strong, how awesome is our God. I stand in awe of your never failing love, oh Jesus. How great and how strong, how awesome is our God. And I stand in awe of your never failing love, Jesus. give you praise, oh God. Lord, hear the cry out of my brothers and sisters this morning, Lord God. This is our proposal, Lord God, diya kanimo, Ginoo. And we don't stop, Lord God. We won't stop, Lord God. We continually falling in love into you, Lord. Salamat, Ginoo. Salamat sa imong mensahe, O God. Salamat sa imong presensya, Lord. Salamat sa imong gugma, Ginoo. Ug salamat sa imong pagdawat, Lord, sa among proposal karong kabuntagon, O God. We give you praise. We give you glory, Lord. We give you honor, O God. Hallelujah. Come on, let's give a mighty shout of praise the Lord this morning. Come on, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We honor you, God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Now listen. Karon kay, in a relationship naman ka, para sa mga batanon nga nag-eskwela, you are in a relationship. Never ever entertain any relationship right now. Amen? Para sa mga nang-eskwela. Kaning mga naminyo na, ikasal tagbalik, pero diha sa atong buhi nga Dios. Amen? Amen? Palakpakan nato si Lord, ana. We give you praise, Lord. Before ka mo balik, I want you to hug your brother, laki-laki, babae-babae. Kina nga, salamat na in love ko sa Dios, Ikson.